So guys, mo nihang giluto ron panihapon mga bata. Kuan siya kanang butangan na sa gamay unod nga baboy. So mami ni siya. Mami na sa sabaw. Dali na, Kristilan. Kristilan. Hello guys, ako na po ni guys si Ruby Provinciana dya. Hapon na day po ganang galuto day ko ganang panihapon nila still og nini ko sabaw. So ganahan sila dani guys kanang prismiki bitaw nga butangan og sabaw sa dito ko sa bowl guys mo pud ang lutuon. So namo koy karning gamay sa rib guys dya na po kuan kanang prismiki. So man may ang lutuon dya sa juka ko nagluto guys. Okay, makapanihapon sila og sadyo. Diya guys, naman naman kong luto panihapon dya. One day guys, nasan day dari dya. Try po ta dari panghinasog na bay sud dya. Basin makalibre po tag kuan guys, sudaan. Papaidi dito guys oh. Orals guys oh. Allah. Nice ra ba kayo siya oh. Pero di siya pwedeng kuhaon guys kay kuhan is dagat. Nice guys oh. Ay nainisud nga murag kuhan oh, lima sag. Ito na bisaan guys kay pwede ni sa pang display. Ay, kaluoy. Panugod na sa dagat guys, di na pwedeng kuhaon. So guys, nakita ko uguan guys oh. Oh wow. Labasa taron. Laka. So lami ini siya guys. Hala, nanusok. Nakakuha na ko gusa diya. Nasa'yo mo nakuha pa? Hala, kinuha ko Maria. Diya, isa ka ng bukang daki diya. Na, makalibre sudaan. Lagi, naluhag naman. Pagkakita ng pangkawili ni ay. Sana pagkakita na pa. Hindi ko nga kwanjud si purmana. Abong katry. Oh, di pa na. Kita na kada. Sa kay purma na na. Sana pa. Ay!
Sayang nga naigo to. Bantol to. Ha? Pwede na na. Ano pa? Hibutan na ito pa. Masa kayo purma na ng munggi? Oo nga. Kitan ka na ako. Huwag naman gudang dagat. Oh, kita ganda oh. Mana daw, sana dah. Katapat naman da. Tanaw ni. Katapat pa naman ang pirme. Tanaw ko lebih katapat. Ngita kan Ben, pangkawil Ben. Kay atong utanon ko buntag Ben. Pero nasi pamahaw. Maliliit na kuan. Pa, tanawan ni pa. Pa. Hay. Muro siya kuan pa ba? Makaon mo ni siya oh. Oh my God. Oh my God. Kay kuy-kuy man sa mura sa kanang tahong ba? Dako. Lau. Mira ba kayo na siya? Dia ka na siya oh. Sunda siya. Hala, basig makabuhi. Ay! Layo ha. Tutum lang ay nakasal. Lagi na siya oh. Masaka na siya. Ano siya na siya ni kamang man? Sabi, hala. Sada na tara bebe. Nab guys kanang limasag. Kami na amo na sang sudanon ug mas buntag na. Sa kani amo pakit nun guys unsa ni pagkaunahan na sang gablihan na. So guys, ag makaon jud ani kani siyang kuan. Pwede ra din kilawon ni ninyo ni. Kanira siyang na yellow. So labi di siya kanang suka-suka ang. Kami. So kasi mga naka-tilaw na dani. So lami ka dun siya guys sarang butangan ni mo suka. Pares di mo og saging. Ha? Kung guys, tamis-tamis parat-parat. Siyempre parat dyan kayo na may dagat. Tagwing dagat man. So mabuhi na ta diri sa probinsya guys. So, natay mga ingani. Makuha lang man tang yan oh.
So lami. So thank you for watching guys. Love you all.